mga binati o minahal kong matalom nun. Okay. Mo nang nagbagong image sa ato ang Matalo Municipal Hall or balay lungsod sa lungsod sa Matalom. Pero mo ni ang iyang new image kay kanang agsauna di man ni makita atong munisipyo guys. Nya aning kamot ang atong mayor, ang mga SB officials, SB member sa lungsod sa Matalom og tanang nagkuan ani author aning pagpasiga sa atuang munisipyo. Mao na nig new image say anindot na guys, makita na sila kung unsa ka anyag ang lungsod sa Matalom. Mao na nig update sa atuang municipal hall or balay lungsod. Sa una di makita guys ng piskalkada, pero karon hindan-ag na ang kaanyag sa atuang municipal hall or city hall or balay lungsod sa lungsod sa Matalom. Ako mang hinaot nga mas munindot pa jud atong lungsod. Ang kinahanglan nato guys ang pagkinabangay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa municipality of Matalom. Mao ni ang new image sa ato ang Matalom Municipal Hall diri sa lungsod sa Matalom guys. Good luck og ako I hope nga magpabili ng atong pagtinabangay alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Ato gayong suportahan ang Matalom Boardwalk nga mas mudaghan pa ang musuri niini, mas mudaghan pa ang mobisita sa ato ang boardwalk sa lungsod sa Matalom guys. Kinahanglan nato ang pagtinabangay alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, happy Monday o God bless kanatong tanan.